Maayong gabi mga kapaglaom. Amon kamo gina abi-abi ka ginapasalamatan sa inyo padayon nga pagsuportar, pagsakdag sa sining programa nga ginatiguluhan Win Wellness Life and Homes of Hope series. Tamyaw namon ang aton mga kapaglaom all over the Philippines and even abroad nga matutom nga supporter sa sining programa. We would like to welcome you once again especially under sa territory sa Central Philippine Union Conference. Mayong gabi sa inyo. Yes, God is worthy of our praises and adoration. God is good to all of us. Pasalamatan ginamon nga sa gihapon kamo nagpakigupod sa aton until subong nga gabi nga ini subong ika-5 na nga topiko nga hambal diri or nagatitulo Celebrate Your Freedom. Last night, our topic was entitled Your Faith is in Your Plate. Ang imo kapalaran ara sa imo pinggan. So matahom ang topiko tungod aton natun-an nga ang aton pagkaon dako siya ang factor niya sa aton nga pagkabuhi Kristohanon, sa aton maayong panlawas kag sa aton journey sa aton kabuhi sa Ginoo. Yes, kag sa sini nga gabi kalimang topiko naton, Celebrate Your Freedom. Kapag laom na, daw ano ka dako sang aton pagpasalamat kun may ara balabuta nga naggapos sa aton. Kag later on may isa ka tao nga naghatag sang kahilwayan, no? Kahilwayan sa nagagapos sa aton. Kay kun kita lamang no daw kabudlay gid nga mangin padlos sa sina nga gapos. Kag it is worth celebrating for kung mag-abot ina siya nga kahilwayan. If not all, many sa aton mga kakilala ang under the chain or shackles sa sining mga addiction nga ginatawag. Sa sining nga gabi, ini nga topiko maga-explore kita together with Pastor Gaudencio Buque ang aton nga manughamba sa sining nga gabi, aton tun-an pagdugang ang mga pamaagi kung paano kita makagwa sa sining pagkagapos, no, ano man in any form nga nangin slave kita or nagapos kita sa isa ka circumstansya sa aton kabuhi. And I would like to take this privilege to invite you all nga mahimo niyo matan-aw bisan ang mga previous nga mga topiko nga inyo na miss through the YouTube channel and Facebook page of Hope Channel. Yes, matuod na kapaglaom na kag kabay pang padayunon gid naton no ang sunod sa sini nga mga topiko. They are all precious, they are applicable to our present life kag makahatag sa aton sang dugang nga kabakod sa aton pagtuo sa Ginoo. Apang indi pa si Pastor Buki magahatag si mensahe, mamati kita anay sang matahom nga ambahanon. Cleanse me, Lord, of all my silly saturates. Lord, I want to be all and only yours. Take away the clutters in my life every day, and make me like a child at play. When the time comes, I want him to know me. When the time comes, I wanna be there. When the time comes, I wanna be ready. When Jesus comes to take me home.
give me joy. I love to laugh and cry with you. You've become a friend with me all the time. Help me to be patient as I watch and as I pray, growing in your love each day. When the time comes, I want him to know me. When the time comes, I wanna be there. When the time comes, I wanna be ready. When the time comes, I wanna be ready. When Jesus comes to take me. Oh, when Jesus comes to take me. When my Jesus comes to take me, take me home. Daigon ang Dios mga hinigugma ug maayong adlaw kaninyong tanan, beloved kapaglawong viewers, bisan din lang sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, and around the globe. I warmly welcome each of you to this fifth evening blessings nga giandam sa Dios niining atong panagkauban sa Win Wellness nga serye sa usa ka palakatan sa kalipay kinabuhi kag puloy-an sa paglaom. This is actually from the kindness of the Young Bird Missionary Resource Ministries Center nga mga kahibalo og ato usab masunod dinhi sa Hope Channel Central Philippines, Hope Channel Bacolod og maingon man sa mga social media outlets, mga platforms na klase-klase nag-streaming kita globally og atong gikalipay nga atong karong orasa giubanan kita sa atong mga update nga mga host. Si Ma'am Chuna Basal Tamares nga giubanan usab sa akong pinalangga nga kauban sa kinabuhi. Og ako mang gipasalamatan ang mensahe nga gikan sa kanta nga gihalad uban sa atong mga mag-alawit. Karong orasa mga hinigugma mga kaigalan, ako buot ipaabot usab ang akong mga pagpasalamat sa atong mga pangulo sa Union, Central Philippine Union Conference, maingon man sa Negros Occidental Conference, sa atong mga kaiglesia niining pribilehiyo nga makaalagad kita sa pagpausog niining dapita. Again, I'd like to warmly welcome each of you. Apang sa di pa kita magpadayon mga higala, abli kita niini, pinaagi sa usa ka pag-ambo, pagabuhi kita. O Dios nga mahigugmaon, amahan nga langit noon. Usa na usab kay pinasahi nga pribilehiyo, among nadawat gikan kanimo, nga makahimo kami sa kaubanay sa pagtulunan sa mga butang para sa kayuhan sa pagkinabuhi nga nagaalagad kanimo nga dunay dako nga kapuslanan gayod among naangkon bililhon nga bahandi gikan kanimo kaning lawas nga malahalon nasangkapan sa tanan nga mga
paagi sa pagkinabuhi o sa pag-alagad o Dios, amo kining mahatagan og dako nga pagpamalandong sa pagtuon sa imong mga bililhon nga mga giya. Salamat sa imong pagpakiuban karon pagdawat sa among pinasaylo sa mga salas ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Alright, mga hidigugma, mga kapaglaom, nining taknaa sa atong nagkauban, usa na usab ka topiko, matahom nga pagtulunan, celebrate your freedom. Celebrahon nato ang atong kagawasan, no? Usa ka matahom nga beach didto sa Carazo, mga kaigsuonan, no? Imo makita diha kining estatwa sa duha ka giulipon nga lalaki o babae. Apan mga higala, samtang kining duhagi kadinahan, anaay miabot sa tunga diha, naay nagtindog sa tunga nila, usaman ka estatwa sa manog, pahigawas kanila. Ang liberator, mga kahigalaan. Gikan niya naa mga kaigsuunan ang usa ka nabayaw na alsa niya nga kamot nga nagagunit og usa ka silsel duna usab martilyo nga maong magbugto mga igsuon sa maong kadinang puthaw. Mga kaigalaan, posible nga mahimo ang atong kinabuhi naa sa pagtuyok-tuyok, paingon dinhi, paingon didto, o naa niini pirme, o sa kaadlaw niya na sa panahon nga ang kadina pagabadbaran, makahimo na kita sa pagbalik mga igsoon sa atong mga gigikana. No? At first, sa gihapon atong mapangalipayan ang dakong rason sa paghatag ni ining bililhon nga bandi kanato. No? Usa ka istorya mahitungod ining kagawasan gisulti sa usa ka mananap, usa ka sapat nga mausab nga kahimtang naa sa iyang pagtuyok-tuyok, pangingon pagari. Samtang usa ka adlaw na ang maong unggoy naga lihok, uban ang nakahigot nga kadina diha kaniya, naa niya na nga kahimtang sa pagtuyok-tuyok, paingon dito, paingon diri, balik-balik mga igsoon. Apa niabot ang panahon nga kini siya gibadbaran. No, naa na siya kagawasan. Makahimo siya sa pagbiya na sa iyahang naulipon nga kahimtang, nahigot nga kahimtang sa kinabuhi. Apa nakitaan nga maong unggoy paingon dito lakat babalik malik maura gihapon ang iya gihimo. Una nga tanaw kaniya ang unggoy nagtuyok-tuyok ra gihapon, paingon ninhi, paingon dito, without knowing that he was actually set free. Gibadbaran na di ay siya og kadina ni adtong puthaw kadina. Mga kaigalaan, kana nga kahigayunan, iya na nga may kagawasan na siya pang wala diya dahibaloan. Mga kaigalaan, mga kaigsunan ang kagawasan, posible na niabot na kanato nining panahona, ato na lamang kinahanglan ang kunon og hibaloon. Mga kaigalaan, sa nabatyagan nining maong unggoy actually, and he was already set free. Wa na'y kadina diha sa iyang tiil. Kusog nga milukso kining maong unggoy og sa dakong kalipay medalagan kini balik didto sa kalasangan, didto sa forest of freedom, sa kalasangan sa kagawasan, mga kaigalaan. Kung ang unggoy nalipay pagbalik sa iyang normal nga kinabuhi, mga kaigalaan, may dakong rason usab nga ang tawo magselebrar diha sa iyang kagawasan. Tama ba, mga higala? When you know it, and when you know that you are indeed set free, you will be happy. Mao kana ang natural, mga kaigsuonan, nga babatyagan. Ang pangutana,
mga kaigalaan, ang atong dakong pangutana sumala dinhi niining kahimtang sa atong kalibutan, ang atong kinabuhi nahatagan na bagayod niining maong kagawasan. Posible ang uban kinahanglan mahatagan usab og kagawasan. We just have to know the life, the kind of life we live when in reality there is freedom. Mga kaigalaan, sumala sa United Nations World Drug Report, wow, 15 milyones sa mga tawo na sa pag-ulipon mga igsoon sa ginatawag nga mga maka-addict nga mga substances, paingon-maingon, kaangay, nining heroin, morphine, opium. Wala pa labot ini ang mga shabu, marijuana. Mga kaigsunan, 15 milyones, 150 milyones nagagamit ang marijuana at least once a year. 30 millions individuals nagaabuso sang cocaine, mga kaigalaan. Mao na ang ato nakitaan. So, ang statistics, gawas ining mga prohibited substances nga ginagukod, ginakangilaran ni adtong nakagawas na, mga kaigsuonan. Ni adtong nakadaog na gyud, mga kaigsuon, mga membro sa pamilya nga nahimong nagselebrar tungod sa maong kadalagan. Ni apoy usa ka nagadisturbo nga kabaturan, no? Ang pagpadabako mismo dinhi gipakita nga adunay 1.3 billion nga sigig balik-balik ani, paingon didto, pabalik, tuyok-tuyok, murag kanang kahimtang sa usa ka unggoy nga nahigtan og puthaw nga kadida. Baigsoon, mao kana ang kahimtang niini, 56% ang nagaabuso, mga kaigsuonan, o mga substances. No? Niya pa, ang alcohol, mao ang kanang common gyud nga ginaabuso, mga kaigsuonan, 76%. No? Wow! Ang marijuana ikaduha, 55%. No? Ug unya nasundan kini sa cocaine 48%, opiates 27%, uban pa nga mga droga may uban mas nubo-nubo 26%. Ang labi ka katingalahan dinhi, mga kaigsunan, di matungkad sa tawhanon nga imahinasyon mao ang ginaigo niining mga butanga, mga igsoon, ang atong brain, ang utok sa tawo. Ang imo higala nga utok, may naay pulo ka bilyon ka mga nerve cells nga ginatawag ka ng mga neurons. Ug may pulo ka trilyon ka mga pag-alangot-angot to connections diya sa tuga sa iyang mga ginatawag nga mga synapses. Kini ang labi ka kuti, rikot, tama ka complex, tama gyud ka lisod sabton, mga igsoon, nga bagay nga makita og matandog sa tibuok o universo, no? The most complex nga hangpon o sabton mga higala. So, sa detalye niini, sundin ninyo ang dason na topiko may tungod sa command center. Ato nang matandog sa Madason, no? We'll go into detail. Pero karon atong hisgutan agbahito god sa kalipay, ang kalipay diha sa kagawasan nga may naa ikaw, may naa ako, may naa kita, tanan niini. Daw sama, mga kaigsunan niini. Atong kahimtang maayo nga utok, nga walay addiction, ng nani yang itsura. No? Addiction-free nga utok. Sumala pa ni Dr. Amen. Daniel Amen. Mao dinhi, mga kaigsunan, ang picture ga pakita sa utok. Ang walay addiction nga utok. Giusisa ka na sa sobra 30 kalibo ka mga utok nga giila nga ingon nga labawng otoridad kini si Dr. Amen. Mao ni ang most respected authority sa mga pagtuon sa utok sa tibuok kakalibutan.
Gisay sa niya makigalahan sa iyang libro nga Healthy Brain, healthy nga utok. Ingon niya nga sa healthy nga utok, tulo ang common nimo makita. Number 1, wala bahin ni ana nga di-aktibo. So ang healthy utok, all parts are active. Ikadua, hamis, no? Smooth, no? Smooth ina nga utok. Abot pasabot may balanse, nagakaigo nga pag lihok ini kung porma kini sila. O ang kikatulo, pariho ang iyang ang iyang flow, ang ilig sa dugo, sa tibuok ng kwarto. O mga compartment sa tibuok nga bahin sa atong sulod sa atong skull nga gitawag cerebral nato makaigsuuna na cortex nga bahin. Karon, antes kita makapadayon atong bantayan, ang hapit tibuok gapang ulipon nga addiction, may addiction nga dumilian sa mga substances, may addiction man sa pagtanaw, o mga talanawon, may usab niya na. May addiction usab sa pagkaon. Addict sa mga pagkaon, addiction ang uban diha sa ilahang mga trabaho. Wow. May addiction man sa sex. Addiction sa bisan unsa na lang, mga igsoon. So, niya ang mga pagpahayag. Si Vicky Griffin actually nag-define sa addicted nga tao, ingon nga usa ka balik-balik, sige-sige nga batasan nga makadaot o makaguba sa nga napurma na di masarangan unsa daogon sa kaugalingon. Kamo di ana. So dili lang kay sa mga substances, sa ginakaon, sa ginaubra, sa ginatanaw, mga igsoon nga di na masarangan daogon sa kaugalingon, gibalik-balik, no? So is there a void na abad mga kaigsoon kulang ang atong kinabuhi diha nga atong gisulayan sa pagsulod og uban nga mga butang. Ug unya ato na lang masapwan mahibaluan nga kini nagadaot kanato. Nganong ang presidente sa kompanya, mga higala, magpulaw. Nganong magpulaw kini siya sa opisina. Nganong ang nanay gadawat sa makabuang obligasyon sa langisag sa obra. Para unsa ba kaha mag-super nanay ba? Ngano sige kaon bisag gabutod na, gahabok na, gaburot na ang tiyan na, gadlagko na atong mga kadawong mga igsoon. Nganong gagamit og droga? Di muundang bisag may tukhang. Mo nang usay budlay nato no matungkad dayon. Pero mahimo nga bisan unsa nga klase nga addiction may naa ka. May usa ka common nga rason diha mga kigalaan. Ato ang sudlan sa diha nga ang atong mga kakulang ginasudlan nato og mga uban nga mga butang na ato na lang nahibaluan sa ulihi nga wa tanay atong kusog nga makahimo sa pagdaog sa atong kakulang. Doon natay kakulang sa atong kinabuhi og magpangita sang ginatawag diag emotional comfort. Pinaagi sa tapakan or pag-compensate sa usa ka habit. O kung panimuot pamatasan o pag-usar sa ginatawag mga chemical nga mga substances. Nga sa pagkamatuod mga kigalaan ang atong kalag nagahandom niya nang wala mahatag nga sari sa sabat o kon bagay man. O kaha, may gusto lang ba nga ipakita kita sa uban o tingali ga pangita kita og way kondisyon nga pagigugma. Pagdawat o kung usa ka positibo nga relasyon. Mahimo lain-lain ang mga rason. Pero mga kahigalaan, daghan sa mga naga-addict, gabat siya nga wala o kulang
ang paghigugma nga ilang nadawat, nahimong hinungdan nga magapangita sila mga butang nga makapuno sa ilang kakulang. Mga persona nga nag-agi o mga pagsalikway, no? Kuan sila, pabayaan sila, gipalayas, o kung giunsa ba, giguba, o kaha natabunan lamang nga mga butang nga wa masyado masabtan. Example, nag-agi sa mga uban nga mga unsa na manog tapak, manog compensate. Doon na may sa mga ilimnon, sumala pa nining sinulat ni Vicky Griffin, Living Free. Lain-lain, no? Ang addiction, makita sa droga, pagkaon, no? Nasaysay nato kini. Lain-lain nga mga kahimtan. Ang uban addictive mga behavior, ban kanato nagalatas niini apil na diha ang pagtan-aw dili mga maayong talan-awon, no? Mga maka-disturbo sa hunahuna, pornography, no? Kanang diha sa internet, pagtan-aw og mga dili matuod, dili tinuod, mga kahigalahan, no? Pagdula sa computer. Ug uban nga klase mga kaigsunan, may usa nga nag-ingon nga ang tinuod nga pagpangabuhi nagakahulugan mga kahigalahan siyang total abstinence o total nga pagkontrolar nato mga higala kontra sa mga makadaot og mga paghagan-hagan sa mga butaga ba kaayo. Amo ko nang tinuod nga pagkinabuhi. Total nga pagkontrolar. So niya mga kaigsunan, ang gadruga o gakaon og sobra, mahimo gabatyag nga ang ilang need mga panginahanglan na hatag. Apan tingali sa sayop nga mga physical o emotional nga mga pagbatyag, pagpanghinahanglan. Di feel insecure. Ang kadaugan sa pagsugata mga kaigalaan sina ng addiction, nga problema nga mag-aabot sa punto nga kung sa diin ang atong emosyonal nga kakulang mapun-an sa way kondisyon nga gugma sa Dios o sa tawo man. Mao kana may mga punto gayud o kini maong punto mao kining panahon mao kining higayon mga kahigalaan that we have to be free, that we have to celebrate freedom. Atong pangalipayan ang kagawasan. Ang mga bangag sa spec, no? Nianang picture nga gitan-aw atong nga utok, no? Utok ang maayo kag di na maayo nga utok. Mamay natud-on dira pakita sa mga bahin, no? Sa kulang nga dugo o nubo nga supply og oxygen, o luya nga mga electrical activity diha sa atong mga selula sa utok. Tanaw naton kining usa ka hulagway, no? Sa usa ka utok nga nailalom sa substances. Kay balik-balik man siya ani-ani nga substances, no? Mao ni nga klase itsura sang utok. Ang picture nga daw foam ang dagway sa utok. Sa ubang klase sa addictions, ang pictures makita nga daw may mga bangag, may mga bangag-bangag diha. Ilabi na sa bahin, sa ilalom, sa agtang nga utok ang natawag nga frontal lobe. Giila nga mao kana gitawag nga set of authority, the set and the will of the conscience, the command center mga kigalaan. So may naay pag-usab sa utok. Sa usa ka kahimtang nga ginasigi giyag balik-balik diha sa iyang utok, sa iyang hunahuna. Usa ka manugtuon nagatan-aw niini nga picture sa utok. Nakasinggit. Nakasinggit ang iyang exclamation. Oh my, kaluoy. Oh my, kaluoy. Kaluoy man. Mo na nang itsura sang utok mga kaigalaan. Ang marijuana brain nga gipakita ni Dr. Amen.
So niya po usab ang alcohol, usa ka akseptado kaninga ka droga, no? Social drugs. Hipos lang kini nga nagalabugay sa kahusay mga kahiglaan sa kahapsay dra sa kaharuhay o sa kaharmoniya nga paglihok sa utok. Diya sa atong lawas mo po niyang iyang epekto sa atong nga hunahuna, no? Underside surface makita nato sa iha nga adagway sa utok sa tao. So ang alcohol mga higala sumala sa Journal of the Royal Society of Medicine, gamay kaayo ang iyang benepisyo. O kanang kagamay sang iyang kaayo ang ihatag wa masabtan o gani ang rekomendasyon diha nga makita nato nga ginatawag responsible nga drinking, irresponsible kana. Mo kada ang pahayag mao na pahayag sa Journal of Royal Society of Medicine. Dagan pang mga paayo sa kasing-kasing mga igsuonan kaysa ilimnon sa kanang ginatawag nga alcohol, no? Daghan pa nga makaayo sa kasing-kasing nga dili makapaguba sa utok. Kaya ang alcohol nagadisturbo sa katawhay, sa husay kag sa kaayo nga lihok sa utok mga higala. Kanang fresh ka nga obas, no? Duga sa grapes, labi pa ka makapaayo kana mga kaigsunan, mga kaigalaan sa kasing-kasing kaysa bido. Gani dakpa abaga ovas. Choose for the best. Bao kana ang maayo mga kaigalaan, may mga ginikanan nga gapasugot lamang sa mga kabataan mag-inom o mga alcohol. Kaya ti ingon nila, pila ka mga beses kada semana pwede nga makahimo para basta makalikay lang daw sa sobra nga pag-inom. Pero magsuna ang halos irresponsable nga pagpangita sa utok ni ini, mao ka nang mapurma amat-amat tira sa huna-huna, no? Gawas kon kini seryosohon ug undangon mga kagalaan sa ula madugay og sa madali makuan kana magatabon kana sa landong sa kinabuhi sa atong mga kapamatanunan. Sa ka 54 ka mga dalagko gitawag ka mega nga mga pagtuon, dagko kayo nga mga pagtuon na nag-usisa sa epekto sa lawas sa pag-inom og alak. Pila lang niini ang gakumparar sa mga palainom sa ilahang mga katugbang nga mga nagadumili sa pag-inom, nga abstainers. O kung nagbiya na sa pag-inom dugay na nga panahon, mga rason angot sa ilahang presente nga kahimtang sa lawas. Tanan niini nga mapagtuon actually mega studies. Gapahayag mga kaigalaan nga walay kaayuhan nga gipakita sa diha sa pag-aganhagan nga mga pag-inom. Ang giingon nila mga responsible drinking. Pariho ra kana mga kaigsunan na atong kaugalingon gikuga sa octopus. No? Sama lang niya ng tao gikuga, no? Ang labi na gyud ang sobrang pag-inom, common nga problema sa tunga sa mga estudyante ug mga hamtong usab. No, sa mga estudyante sa college hinungdan kana sa sari nga mga problema. Estudyante wala sa klase, mao na kanang mga delinquent nga mga manugtuon, unya makaaway sa mga awtoridad, makapangguba og mga kagamitan, magaka-aksidente. So mao kanang uban sa mga hinungdan ga-involbar mga kaigsuonan sa mga illicit, dili legal nga mga sexual activity. Og mga pagkalaguba sa daghan nga mga panimalay, dili nato dali maurot say-say ang mga butang nga ang responsable niini mao ang nagaguba sa utok nga alcohol mga kaigalan. So drinkers have twice the risk of HIV pagyod dito sa Uganda mga kaigsuonan nga pagtuon. Kumpara sa mga wala nag-inom. Sumala sa International Journal of Epidemiology na adya, volume 29, dako nga kamatuoran nga gipakita. Aniya pa? Gawas sa mga ilimnon sang alak.
nga nagahimo sa pagpangulipon usab ang nikotina, no? Gikan sa pagsunog og tabako, nagapataas mga kagalaan sa risgo sa tao nga magatumba, magakapatay sa stroke. Amo na kana ang dagway sa left frontal lobe, nga naa sa libro nga A Smoker, no? Age 63. Mao na si Ellen nga gihimuan ini nga pagtuon, no? Dito kaniya. Kalit lang na paralyze ang tuo nga bahin sa iyang lawas base mga kaigalaan sa diagnosis. Ang wala niya nga utok na stroke, no? Ug mao kini ang itsura. Kung gilantaw diha sa picture ang nakuha sa SPEC o kung ang ginatawag nilang single photon emission computerized tomography. Ang naggahi o nagbara nga dugo sa ugat niya nagbalabag ka na sa supply sa oxygen paingon palibot diha sa iyang utok. O kung wala matabangan diha dili na mabawi sa lawas ni Ellen ang nawala nga functionality niini. Grabe, no? So mao kana, smoking and high school students very rampant mga kaigalaan, naas dakong risgo sa pagka-cancer sa baga kini nga mga kaigsuunan, ang mao nga common katama nga problema sa tanan, nga nangin leading cause nagapanguna kahinungdan sa mga pagka-cancer sa baga, pagka-cancer sa tilaok, pagka-cancer sa kasing-kasing ug bisan unsa na lang nga klaseng mga cancers. Mao ang pagpaulipon sa nikotina gikan sa sigarilyo, sa tabako, mga kigilan. Underlying factors ang sari-sari nga mga sa mga klaseng nga mga manuglason, manughilo, mga kaisunan nga gagpasunod diha sa aton nga mga kaugaligon mismo. So mao kana nagakaguba ang mga DNA dira sa ato nga mga baga tungod sa pagtubo sa mga bukol-bukol bisan di na lang nga bahin sa lawas. Tingali kini tanan sa tumpi-tumpi nga mga ebidensya mga kaigalaan sa dagko og lapad nga mga pagtuon nga ginahimo, dito sa mga laboratory, sa mga research centers. Tanan kini rason nga may mga smoke-free na nga mga nasod karon. Sa Europe, na daghan nga nasod smoke-free. Sa South Pacific, o di mismo sa Pilipinas. Bala na to ang Davao City, ang Oriental Negros. Pila ka mga nahimong bantog sa smoke-free. Ang more regions, ug daghan pa nga mga syudad, ang mga kasudaran dinhi sa Visayas ang nagasunod niini. So mao na ang atong nahimo nga mga paghulagway sa pagselebrar sa kagawasan. There is freedom sa mga nakaangkon na niini. Yes, dugang paniana uban sa mga ilimnon adunay mga nakapapilit sa pagka-addict ang caffeine, mga kaigalaan. Speaking as up, dagbuhi ka, abti ka kung dunay caffeine nga nasulod, pero kung wala na, it's breaking us down. Wow. Mao kana mga kailan addiction. Sama sa uban nga addictions, ang paggamit og caffeine bunga sa chemical dependency. Pangitaon kana sa lawas mga kaiso na musandig ang lawas diha. Nga dugang duso parga hunong sa lihok sa atong utok mga kahigalaan. Aton makita dira nga ang kalabanan nga epekto sa caffeine mao kanang gitawag insomnia, Di ikaw katulog o may nervous function disruptions nga nagdulong sa anxiety. Kuba-kuba ang dughan, unya may pagpagabalaka, depression, may naay pagpalangluya, may mood swings. Usa ka paguba sa sulhay nga function sa atong mga sa sistema sa atong lawas, So ang utok maunta kanang
commander, no? Commander nga magaduso sa imo sa pagmata o di ba sa pagtulog. Iyan ang gubon ang normal cycle dira sa aton nga brain clock. Mandar na tani ang atong utok nga mapahuway na matulog na apan giguba kana sa panahon nga musulod ang ginatawag nga caffeine. Gubon niya ang orasan, ang clock tungod sa pag-inom nato og mga kape. Kita may pagbalanse, wala pagkontrolar mga kaigalaan, no? Uban ga angot-angot kini nga mga palalibgan, no? Gikan sa obra, dunay dili ba ka kontrolar sa ilang obra, na adik sa obra, imnan og kape, di na magpahoy, di magtulog. Wala pagbalanse, wala pagkontrolar, uruton gyud ang obra. Mga kaigalaan, imnan og kape, para magburarat lang ang mata. Pero makisuna kita natong unsa nga makadaot ang iya sining mahimong resulta. So, ang kana nga mga butang naa sa listahan. Unsa pa? Kaning pagpanugal. Ang pagpanugal, bisyo o addiction man nga magasto mga kaigalaan. Naa nang itsura sa utok nga sang usa ka sugarol, no? May naay pag-usab, may changes, no? Pakita sa ginatawag obsessive behavior. So usa ka sugarol nakit-an sa pagtuon nga ang iyang utok niini nagdevelop of overactive cingulate gyrus, no? Anubot pasabot ni ana nung lihok sa usa ka obsessive behavior. Mao gyapon, di na mapunggan. Sama kana nga ang utok nato gipatuyok nato, sige tuyok bisag balik-balik ra tuyok gihapon mura og plakang guba ana, no? Libag na nga mga tugtugin. Kuan kanang yabag nga mga tukar pero sige rag balik-balik. Libag na mga tugtugin ngunit inuulit-ulit pa rin, no? Playing the same broken chord over and over again. So there's something wrong. There's something wrong. Dili mo malimtan. So compulsive disorder kana ang gatapot diha mga kaigalaan. Usa pa, ang utok sa nagapangbabayi o nagapaglalaki nahulog kini sa compulsive sexual addiction. Addiction gihapon, pagpangulipon. No, may addict man sa compulsive sex, mao kini, no? Ang sex, mga kaigalaan, balaan nga gasa kana sa Dios lamang para sa mga mag-asawahay, para sa masulhay nga relasyon sa legal nga ginahiusa sa kabidyoon, mga kaison, na para nga dunay pagsanay, no? Pagsanay, no? Pagdaghan. Mao kini ang kamatuoran, dili kini dautan sa eksakto nga paagi, diin ang sayop sa utok, mga higala. Ang pag-abuso niini, dala diha na ang dili husto nga mga lihok sa kinabuhi. May tabo ang mga rape, ang mga pornographic, mga kaigsuonan nga gawi, no? Pamintaha sa mga maluya o mga balatyagon. Ang mga weak, mga maluyag balatyagon, dali mahimong mga biktima, no? Tungod diini, mga kaiso, dunay mga pagpamintaha sa uban. So dunay mga adultery, mga immoralidad, no? Gapangguba kini actually sa pag-asawahay o sa panibalay. Mao na kay sa nubo nga istorya, mga kaigalaan, no? Kanang addiction niini, usa ka compulsive sexual behavior, no? Gihimo ang lawas nga ulipon niining iya sa hayop nga mga balatyagon. Doon na pa, dugang. Kaning gitawag, may igsunan nga ang gigikanan sa mga addiction, ang alibutod o sentro sa addictions, mao, mga kaigalaan, ang sige-sige, no? Continued engagement and self-destructive behavior.
bisan mga dunay malain nga mga sangputanan mga kailan. That's according to the National Institute on Drug Abuse. So, mga higala, may tsansa pa bala? May tsansa pa ba? Nga kanang addictive, compulsive behavior sa atong utok maayo pa. Ang tubag mga kaigsunan, aduna pa. Yes! There's a good news. With God, nothing is impossible. Sumala pa ni ini nga diagram ni Dr. Eldon Chalmers, no? Ato makita dira. Dunay dako nga paglaom. The brain can be healed to the great extent depending on the length of the abuse. No? O sa toxic properties o sa particular nga drugs nga nagasulod diha. May factors ang nabilin nga sensitivity kung pila pa ang nabilin diha sa utok. In any case, sa bag-o pa lang nga panahon nga ang abuso, addiction, undangon, dali ang utok matabangan, mga kahigalaan. Ang tuyo sa pagtinguha nga mag-lig-on, may naa kita tinuyo nga desisyon nga mabalabagan ka ng mga makadaot nga mga butang diha sa kadalanan sa atong utok. Nga dili ka na mag-develop o sa kadalan nga dili nagyod ma-remedyohan. Kundi matap na mapunggan og unya mapurmang usa na pod ka bag-o og maayo nga dalan, ang dalan sa kamatuoran og kagawasan, ang dalan sa kaluwasan, mga kahigalaan. May naay Dios mga kahigalaan nga nagapurma niining vacuum sa atong mga kakulang, musangkap o kakulang sa atong kinabuhi. Tagsa katawo mga kaigsuonan, mahimunuan sa Dios. Masangkapan niya. Mahimo pabayaan mo kana nga kahawang ngaway unod o sudlan mog uban. Sudlan sa di nakakadapat nga mga pagpakikilawas, ang uban pagkilinaon, pagpatrabaho nga wala pugong o sa mga pagdruga ba. Apan tanan kana di paigo mga higala. O di taba. Tanan nga addictions, ilhanan lamang nga gikinahanglan nato ang Dios. Yes, those are just but signs that we did God. Ang maayong balita mao nga kadtong nahigtan o naulipon sa bisyo o addictions, mahimong may kagawasan. Kung imo lamang higala nahibaluan o dawaton ang gasa, di hada nga kagawasan, nga naduhol diha kanimo. Mao kana si Propeta Isaias nag-ingon nga ang Dios Amahan nagpadala kang Hesus, nagpadala kaniya sa sangyaw o kagawasan sa mga bihag o sa mga pag-abli o mga bilangguan. Daghan nga mga pagbilanggo, dili lang sa puthaw nga mga bilangguan. Niining mga addictions, apang mga kagalaan, kanang maing balita sa Isaiah 61:1, mahimong imo kana, mga higalan, sa diha ang gugma sa Dios magapuno sa atong kasing-kasing. Dili kita mabusog sa baratohon nga mga ibulos diha. We cannot be satisfied with those worthless replacements. Dawaton nato ang grasa sa Dios, ang gasa sa atong Amahan, tungod ang Dios magadawat kanato, magahigala, dili kuna pamatud-an pa ang akong kaugalingon. Sangkapan ako sa Dios sa tanan nga mga ayo og matarong. Sangkapan ikaw mga kahigalaan. Luwason niya ikaw, luwason niya kitang tanan, luwason niya kamo o kon himuon niya nga instrumento sa iyang gugma o himuon nga nagaabot usab ang aton pagpagabalaka kanila niadtong uban nga nahigtan pa. Ang sasaran mao nga pun-an niya kita sa ihang gugma. Addictions no more.
Yes, when we celebrate freedom. So let's accept and celebrate that freedom. For there is hope for those who are fighting addictions with God. May tuloramang ka mga tikahang diha. Una, ilaha nga ikaw maluya o dili makadaog sa imong kaugalingon sa pagpakig-away sa padawalay. Ang isuna ng Juan 15:5 nag-ingon, for without me, ye can do nothing. Ato ka nang angkonon, wa tay mahimo sa atong kaugalingon. Ikaduha, kinahanglan mga igsoon atong angkonon ang pagtuo nga ang gahom sa Dios paigo supesyente para sa atong pagdaog. Ang Pilipos 4:13 nag-13 at nag-ingon ni ana, ang usa ka mandadaog mahimo ko ang tanan nga butang paagi kay Kristo nga nagapalig-on kanako. Unya ang katulo magigsuonan, tuyo ang pagputol sa tanan nga dalan paingon sa sala, no? Pamatuki ang dautan ug unya palayui kini. Resist the devil and he will flee from you. Santiago 4:7. Ang mga kigalaan kini si Michael Harris, no? Usa ka adik. Apan uban sa tabang sa Dios, kini siya naluwas og nagdaog. Amen. Yes. Kung gatuo ikaw nga dunay handom sa pag-angkon og kagawasan, maimo kana nga kagawasan higala. No hang-ups, no side effects, no wearing you down. Og wala mga kaigsuonan nga pagbahay diha. Wala nagabiya, wala gasto, wala bayad kada nga kagawasan mga kaigalaan. And we got to celebrate that freedom because the Lord has come. Og nag-abot siya, pag-abot niya, iya gipangita kita, og kanang iyang gihatagan og kagawasan sa pagkamaminatud-on, gawas nun sila. Higala nining rasa, atong pasalamatan siya nga naghatag kanatong kasiguruhan dunak pagdaog kanimo sa imong kinabuhi kanatong tanan nga nagahatag nagapakita nining mapagsalig pagtuo kaniya nga nagdaog o naghatag og pagdaog ni adtong nagapangita niini magampo kita. O Dios nga malaloy-on, usa ka dako nga kalipay ang paghibalo niining kagawasan nga imong giduhol kanamo na angkon sa kadaghanan nga nakabati sa imong tingog og kanamo karon usab nga imo gitawag nga dunay dalanon sa kagawasan nga makahimo ang tanan sa pagbugto sa pag-undang dili sa ilang masarangan kundi sa ilang pagduol sa among pagduol kadimo nga among adunay sufisyente nga grasya, dunay sufisyente nga gahom sa pagdawat kanamo og paghatag og pagdaog. O Dios, ikaw lamang amo ginalauban, ikaw lamang ang among manuluwas. Gidawat kanamo karon og among gisaligan nga imo kaming palakton sa dalan sa pagkamatarong, sa dalan sa kagawasan diha kanimo. Salamat sa imong pagpakiguban, sa imong panalangin, sa imong pagpasaylo kanamong tanan. Among naangkon kini sa pagtuo diha kang Kristo nga among Ginoo personal nga pagluluwas. Amen. Daghang salamat mga higalaan, mga kapaglaom sa inyong pagpabilin sa pag-uban. Nining atong pagtuon hangtod na usab sa dason sa atong pagpadayon nining pagtulunahan when wellness kinabuhi o panimalay sa paglaom. God bless. God bless. Amen. Praise the Lord. Sa matahom nga tupiko naman. Wow. Kapag laom Chona, it's so nice to know that we have victory in Jesus. Kung siya lamang tugutan naton nga magpuyo sa aton nga kabuhi. Ang aton pagtuon nagsiling nga only sa Ginoo lang gid, only Jesus and Jesus alone can free us from that bondage, from that slavery of sin and other forms of slavery. So pasalamatan naton ang Ginoo not, but because we have a God like Him who knows nothing but
ang iya lang gid nga tinutoy is for us to be happy, for us to live a good life. Amo gid ang plano sang Ginoo. Ang iya lang gid ara sa panghuna-una sang Ginoo kung paano magmangin malipayon ang iya mga katawhan. Kita ina makapaglaom, Juliet. Yes, amen for that. Kag mga kapaglaom, tomorrow our topic is a time for healing. Diri Yun lang lamang sa sa Win Wellness Life and Homes of Hope.